What's up mga paps? So, welcome back to my channel. This is your boy Borge, and today nami ride. I think we're going to Mayana. Pag-asa ko pa! So nana tayo front cam, no? As you can see. Shout out di ay kay Juve Storio, kay iya kung ipawam sa iyang GoPro. Full tank bay, B-power. Uy, inay-inay rata ha? Chak mong chabi. Wag inay-inay ron kay gatuyog ta buhay. Buwis buhay din nga ride. Tanto ra god. Kada mga Alright, all set. Ikaw na Pao. Ikaw ba yan, leader? Leader of the pack. Kaya na. Alright, ato na we. Buwis buhay ride to Mayana. Let's go. Solid. Basta na i-series mo kalit ko. Eh, bila! Stop over na, stop over. Biyo kay Bera.
Tusugan yung managan oy. Sige, sige. Bye. Salamat sa mga nitanaw karon. Shout out to you guys. I love you all. Woohoo! Ay, kawuyog ako to eh. Aligsik kan? Sabi ko R6. Mura oy. Stop over sa kay pahuway gahot ni rap bro rap kay mo apas kuno siya. So mangita sa tag-inong tubig nag-dry na nga ako ang lips of an angel. Bro James, what can you say about this? All I can say is alright. J1, Team 1 Gym, Team Singapore. The sword natin. That's so that. Tara tong bagong sticker subon makaprinta tong ipangatag sa mga kapwa rider, kapwa motorista. Nami duha ka Z1, isa ka Aero, NS200, R15 version 3. Napoy R3 and Max. Bart's Motor Rental. Yan nag-back up.
last year nakuha. First time mo sir? Oo. First time mo? Ako na makakaride ba? Balik. Mamiya man ni sila. Sorry ra sa siyudad do ba? Unsa na paw? Ya, ang giro ng oy. Bante paumo ni mo ha. Ato na ta before the rain falls, yo. All right. Let the bankings begin. Let's go. Basa man? Atay, basa ayuta. Ay, basa. Slide kayo eh. Ini ragon. Sama mana naman tare. So maginahinay sa tanay kay murot gangog mga nakasada. Kalat kayo ba? Hinay. Good luck na mo kanan. Ha? Basa man? Tapos lahat to. So pahuway sa kay gipang kapoy. Link nga, link. Oh, will. Among ruta de ari is Ritso na may Carmen kay ug adto pa yung mga gikan Paul magabihan nami. So rasa dai. Alas 3 na sa hapon. Guys. Tara. Bira. Bisaya Bulunes. Waiting na sa uban. Warning na give ayo well na need na. Kuha ni gina nagmurag mo zero wala ako. Kasi na babalitan na kuha na ni. Sa kainit na. Tira lang ka. So naga problema ang Z1. Need na mo mangita og shop para mangbutang amo ipa-check noon sa. So naga problema ang among Z1 nga bago nga prospect. Ang iyang motor is naay murag caution sa iyang motor. So need na mo mangita og kanang motor shop para ma-check niya kung naunsa. Battery ba? Battery ni ba? Daghan na rin baguhan niya wa dia. Uli ni. Eh kauli lagi ni. Battery lagi. Ha? Battery rayo. Hanta. Paps siya basta. Ilet. Di ka na sa temperature niya, init pa. Siguro nang ang man lay na bugisa ri. Di ka na mekanik ko. Uy. Ana kon. Sala mo lo. Saan ni nato pagtawad ro. Gane mo battery. Baligya. Lang ay patong. Tama ka promoso.
Mayo ganyan mga mekaniko ano eh. Sus ako ba naman na. Lah. Kaya ba? Hindi duharan ni kap. Duharan. Yan. Isa na? Apil na? Apil na? So ilag ilis na battery. Eh urag na problema sa battery. Kan. Ayaw sa ni start up. Itukod sa Ronaldo para magkargahan yung battery wa. Ito para makarga battery. Anada bars eh. Nerd kayo. Alright. Resume nag-ride. Let's go. Pauli na may tagbilaran kay alas 4 na. Oh, alas 5.